Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Jesucristo. Kalinaw anak kanimo Zoramite. Balaan nga Diyos! Kami nagtuo nga ikaw ang Diyos. Ug mituo kami nga ikaw balaan. Ang mga Zoramite nagyokbo og mga dios-dios, nahulog sila sa grabing mga sayop ug wala na magtuman sa mga sugo sa Dios. Gituis nila ang mga paagi sa Ginoo. Nahadlok sab kaming musulod sila og kasabutan sa mga Lamanite. Nga mao'y hinungdan unya sa dako natong kapildihan. Unsay atong buhaton? Ang pagsangyaw sa pulong migiya sa katawhan aron mubuhat og makiangayon. Kini adunay gamhanang sangputanan diha sa mga huna-huna kaysa espada o sa bisan unsa. Sulayan nato ang hiya sa pulong sa Dios. Balaan ng Diyos, kami nagtuo nga ikaw. Nagtuo kami nga ikaw, mipili ka na mo nga mahimo mong anak, na balaan, pag-usab. Ikaw ang mahimanala, walay Kristo. O Diyos, salamat na ikaw, mipili ka na mo, ang pili ka na malila sa mga pag-ampo, sa aming mga Kaigsoonan, na nagtuo kanila, na mundo kang Kristo. Kami magpasalamat ng imo, O Diyos, makalimot, balaan na Pasaylo ako. Pasaylo ako. Usa ka na. Ang rangyong tong, ang balaan na tinduganan, Nagsubo ang akong kasing-kasing. Mga dautan sila og hiwi nga katawhan. Ang ilang kasing-kasing anaa sa bulawon og pilak og tanang matang sa maanindot nga butang. Nagsimba sila sa paagi nga karon panako makita. Ang ilang kasing-kasing gibayo sa dakong paghambog sa ilang garbo. Oon sa kadugay. O Ginoo. Nga ikaw motugot nga ang imong mga sulugoon. Magsudong sa grabing kadautan sa katawhan. O Ginoo, ang akong kasing-kasing nagsubo kayo. Upaya ang akong kalagdiha kang Kristo. O Ginoo, itugot nga ako makaangkon og kusog. Aron akong maantos uban sa pailog kining mga kasakit nga moabot kanako tungod sa kadautan ni ini nga katawhan.
o Ginoo. Hupaya ang akong kalag, o gatagi o kalampusan lakip ang akong mga kauban sa buhat. Oo, mahimo ba nimong hupayon ang ilang mga kalag diha kang Kristo? Tuguti sila nga makaangkon og kusog. Aron sila makasagubang sa mga kasakit nga moabot kanila tungod sa kadautan niini nga katawhan. O Ginoo, tuguti kami nga mulampos sa pagdala kanila balik kanimo diha kang Kristo. O Ginoo, ang ilang mga kalag bililhon ug daghan kanila among mga kaigsoonan. Busa hatagi kami, o Ginoo, og kaalam o gahom aron kami modala ni ining among kaigsoonan balik kanimo.